Oh, tawaga man ni Anchang ko na. Daytan. Anchang! Yes, ma'am. Bubble gum. Tautim kita. Nagpidpidutan man yung daytan. Ano lalaki mo ngay? No lalaki mo ngay? Tumawag. Yes, sir. Bahal do sa tabutong nakatip-tip, sir. Mayat tayo nga sagot na. Ay na po. Ano man iti topic ta Nanchang? Ay mo Nanchang ko. Kas pangarigan. Arajayak to Araneta. Siyempre. Ano lang feelings? Diyos ko. Kumubuti. Kas pangarigan istrigan lang. No reject to Araneta kon concert. Haan nga mabaling ngawang ka di jay. Ta siyempre di kantay da di saltik song. Oh, amumutan si Kadayjay, Anchang ko. So ready. Pakaya game. So ready ka no kan. Ready ka nagpakita di Araneta. Ngan-nganin, boy. Basta ihanda-handam di sarili man Anchang ko tane. Mafi-feel ko nga talaga nag-Araneta tanto. Oh, buting man, boy. Pagplanuhan tan habang kumankantaak, sumalsal-salsala ka. Ay na, din sa tatanungin nga ito niya. Practice tagarod ka na. Excited. Agpractice tan. Siyempre dahil step ta nga, hindi nga kung kunatan eh. Adi lang. Kita nyo na yung tiyan. Kasi lang ti step ta. Ni Anchang ko. Imasin na ti agkapi. Agkap-kapi nga tumaktakki. Apay gamin tagkap-kapi ka nga tumaktakki ide. Okay naman. Talaga maisip siya mo ito. Nagimas magamin tumakki nga tumakki. Agkap-kapi nga tumaktakki ide na. Naalala ta ata nga style kina Uncle Junior. Di ba? Idi ubing tayo nga. Wala, idi ubing tayo. Rumor no ka di sa kilyas nga ki kwa. Ada sartin na. Ala? Sa kilyas? Sa kilyas? Ka? Ay, kasilyas. Ba? Sa kilyas? Apito sa kilyas. Tinamok sa kilyas. Sintonado nga Ilocano nga talaga. Dahil kay rumor. Yung mapantara neta. Bang nga mapantara neta. At yung manin, nakalaok-laok man pag isistoryanta. Lagi talang sa kilyas, sa araneta man tatan. Pabalik-balik. Sa kilyas sa ulo. Likaw-likaw. Mati utak ko. Ano siya? Nalpas ta di araneta na. Aragita sa kilyasan. Tapos, Git niya medyo kasi niya. Isa na pa ulit neta. Araneta, excited. Kahit na talaga Araneta. Ayan, kahit kanto aja yung mapasama. Tapos kitwa nga, madi pa lang aja ti kwa ngamin aja nga. Tapos ti kaya sa lain ta, syempre dito bambanda ng gitna kang las. Dapat aja eh. Ay, plan-plano. Actually, kakabsat, sunat ti manager ti kwa. Ide, I wish in USA. Gaputa na po ko di I was in USA, naging Ohio kinayo. So, sunalata ti manager ko aside, nung no kayat nag-apply ni Vice Ganda, ay mabalbal ng lata Kaya't ko nga i-handle no kamo ni Vice Ganda na dyan. Tapos nagsala tadi ko, rugmugigin, nananana. When DJ kami ti kanay mi nga salsal-salsalay ni di ubing kami nga ay no galing ni Anchang ko ti college ag day off ka ay ag day off na tawag na to no weekends apan di balay aja ti salsal-salayin mi no na basta tita sana tayo din Anchang idemok ma Ako na. Buwan, kasi kasita na kasi kasay.
Ay, Ayos, Jay. why? Aji nga. Nobling ita lang. What? Tap nobling ita. Permi nga, kudag-kudag tayo nga. Aji nga patadya. Nobling ita yung rodin sa mga slim tayo, di boy. Slim. Tapos sa dapat. Kaya nga yung kalkalingitan, as in yung kalkalingitan eh. Saan yan dyan, nakadado. Makachat-cha kami laang. Chat-cha nga nagkulagtit. Aji ti step meeting nga kang kanayon. Aji di kasiksikat na di aserehe di ba? Aserehe. Anapay di kaya salsalain tayo di. Balsi pa, Ilocano. Balsi, nagligaw-ligaw ta. Ay, wala na. Kusla tala bakit hindi nga talagan. Wow. Naghilig nga salsala every weekends. Tapos, at least na-apply mo tatan. Kuto-kuto salaan ka tatan. Tatan nga senior citizen ka. Ne? Senior citizen talaga? Malapit na. Laka. Mabayag pa, 26. Ay, 16 na gaya mo na na. 16 years old. Ay ka, bago sapay lang bago ag senior citizen ang tiyan, maka-araneta tantaon. Ay, wow. Bago na. 15 years old kunto. Naggalas mga pantak araneta tapos senior citizen tantaon. Okay, dati nga rin i-request mo, libaga mo, nagpakuha ka, napapansin ka, papansin nyo yan, i-hashtag yung man ni Vice Ganda. Kahit po talaga ni Vice Ganda, siyang mang-handle de araneta ta. Ano? Sa polin na tandog, hindi na ko ready. Hindi na ko ready. Ang nagmagmadali, baka ipa-ipay suda ka, nagmay nga, ay na, Diyos ko, sa langit di ulo. Siyempre yung matras nila. After 1 year kayo mo ta. I know. I know, 1 million followers siguro ni ay peso talaga aja yung aranetan. Medyo adayo pa yan siyang tatapay lang. Road to 300 tapay lang. So, to no 1 million taon followers yan sigurado. See you, Araneta! Ha? Mga senior citizen tantong magtanatangawan. 500 lahat ta, di ba? May kikontrata natin ni Vice. Seryosoy na nga talaga. Pag nagmamadali. Bago ka mag-senior citizen kakabsat, pakikuha yun. Paki-take note yun. Pantay aranetan. Ay na. Papan, aranetan no sita. Aman, mapipil ko talaga araneta tantuan dyan. Hindi kita mag-iwa ko natangay. Excited niya mapan, tapos dudua tala nagyan na jaraneta, di awang mo lang. At least arita araneta. Dream come true. Tapos interviewin ng tanto ni Jessica Soho. Okay na, baka masoko tama. Soko! Ay, po mundo mistikaw. Naman mo na naglaloko